Pipila ka estudyante sa Cotabato Province ug Hagonoy, Davao del Sur ang nakuyapan atol sa linog nga miigo sa Magsaysay, Davao del Sur kagahapon nga unang natala sa FIVOX sa Matanao, Davao del Sur. Ani ang report. Unang natala sa FIVOX ang kusog nga linog kagahapon sa Matanao, Davao del Sur. Apan sa ulahing advisory sa ahensya, natala ang epicenter sa magnitude 5.4 nga linog kagahapon sa Magsaysay, Davao del Sur, banda alas 4:05 sa hapon. Nabati isab ang maong linog sa kasikbit nga lungsod sa Hagonoy, Davao del Sur kung asa duha ka estudyante sa Sacob National High School ang nakuyapan atol sa linog. Matud sa magtutudlo sa tulunghaan nga si Teacher Zara Abarcar Apo, gilayong gipagawa sa mga estudyante ug dihang namatikdan ang nangalipong nga mga estudyante, gilayong kini gihatagan og first aid una gidala sa Provincial Hospital sa Digo City. Ana-ana sa maayong kahimtang ang mga estudyante. Nabati sab sa nagariang lugar sa Cotabato Province ang linog. Sa Kidapawan City, dili maubusan na pulo ka estudyante sa Kidapawan City National High School ang nakasinati og panic attack samtang ang uban nakuyapan dihang nabati ang linog kagahapon. May na lang kay dunay mga Boy Scouts ug Red Cross volunteers nga naka-formation ni atong tungura, hinungdan nga nahatagan gilayon og first aid ang mga estudyanteng nangalipong. Gani gitabangan og alsa ning usa ka estudyante nga nakuyapan. God and my country. Gisuspende gilayon ang klase human sa linog. Sa Makilala, Cotabato, angol ang usa ka estudyante human maipit dihang nagka-stampede ang mga estudyanteng nagdinaganay aron makagawas gikan sa third floor sa Malasila National Vocational and Technological High School. Kini human nabati isab ang kusog nga linog Miyerkules sa hapon. Samlang Cotabato, gilayong gipapauli ang mga estudyante sa Southern Baptist College tungod sa kusog nga linog. Nagdasok ang mga estudyanteng pagawa sa tulunghaan. Busag ibantayan kini sa mga gwardya aron walay mahitabong stampede. Kahinumduman nga Oktubre sab ni atong 2019 dihang mitay-og ang milapa sa magnitude 6 nga linog sa Cotabato sunod sa 4 ka higayon sa maong bulan. Matod sa FIVOX, nabati ang intensity 5 sa Magsaysay, Matanao ug Santa Cruz sa Davao del Sur, Kidapawan City sa Cotabato, Malungon, Sarangani ug Coronadal City sa South Cotabato. Intensity 4 sa Davao City, Bansalan ug Digo City sa Davao del Sur, Jose Abad Santos sa Davao Occidental, Mlang ug Tulunan sa Cotabato, Alabel, Sarangani, Banga, Tampakan ug Tupi sa South Cotabato ug General Santos City. Samtang nabati ang mas ubos nga intensity 3, 2 ug 1 sa ubang bahin sa Davao de Oro, Cotabato, Sarangani, South Cotabato, Bukidnon, Cotabato City ug Cagayan de Oro City. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.